Michelle Ubina, Panggoy Akab, naka-watch live. Julmi, good morning Kuya Roy. Emmanuel Alminso, good morning Kuya Roy. Judy Ann Dakula Lindron, good morning Kuya Roy, watching here in Linugan, Barangay San Miguel, Tanhay City. Public service announcement, ang Generica Drugstore Tanhay 1 branch, tapat sa mga Luzano Law Office, magpaigayon sa lang libreng konsulta karong Marso 14, tuig 2026, adlaw kining Sabado sa may alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Ang atong physician mao si Dr. Maria Corazon Cablao. Ang Generica Drugstore doon ay ginataniag nga libreng blood pressure monitoring o mga barato nga blood sugar test, cholesterol test ug uric acid test kada adlaw. Aduna sa abot kayang Generica House Brand Actimid og Nutril products din makasib ka abot og 85% sa imuha nga tambal. Nagpila daw ang increase sa gasolina. Kini magdepende man ni kay double digit sa ato pa from 10 pesos above, no? Sa atong nakitaan sa table kagabi, depende sa gasoline station o sa lugar sad nga tuag nag-retail. Kuya Roy, nga wala ihapil niya din ang precious bugas naman. Na 62 ang kilo. Depende sa klase mangguning bugas. Ug ari ka sa Ganador, mahal na siya. Sinta yutso? Atong adlaw sa asang adlaw ga 320 to, nya karon murag 350. So ma 350 ang 5 kilos, nagpila man aron tag 70. Gatag 70 na ang kilo sa Ganador, depende sa klase, no? Oo. Masuroy man na yang kwaon ng mga presyo dayong Oli rapod. Okay. Kanang presyo din na although mag-usap-usap pero not frequent, no? Not frequent. Then ato yang i-suggest atong kauban nga dili lang ko sa katindahan dulon. No? Dili lang ko sa katindahan ang dulon kining pero pariharan dulon pa rin mo. Tanawon rin na kasi pinagsiya ikan og mao gani di ba kakalantog di ka muduol mga pariharam sa kuan muduol gini mo dayong imong kuaon ng average panangalitan ganador naman na dito ang sinanduming asmin mao ni ang presyo ana so mo to yang ikuan ra nga tagkik sa sinta di dos paingon na nagkataas no kama ang range lagi nangay kani ka nga depende sa klase ang naparatuhan utang natuog mo ning bugasa yungon ana sample ra kinamahalan ganador or dili kani balikatan ano yung mga mahal nagbase ko og unsa ko nakita sa nabutang sa presyo sa mga bugas okay do naman ay karatula depende po sa hindi rapre kaspul kayo mo gani nga nagdepende mo guna sa klase sa bugas o do naman ay kuan kanang tag mga bugas di na ka mangutana kaya may tag. Gahapon, ang 10 kilos Ganador, 720. Sa ito ba, 72 ang kilo? Oo. 72 ang kilo. O mag-70 ang 10, 720 ang 10 kilos. Huwag mo nang kinilohon, di tag 72? Oo. 72 ang kilo. So mag-range ka din na, depende manggod sa klase ang bugas, no? Maubitaw na kagabi sa itong programa ng utana ta, asa naman ang tag 20 pesos nga kilong bugas kay now is the time. Karon na ang panahon nga atong ipasigarbo ang tag 10 or tag 20 pesos nga kilong bugas. Hay na mag atong gobyerno nga gasigig pasiatab ni adtong tag 20 pesos.
Dapat. 69 ganador sa Dumaguete. Ang Sisig 53, ang Liberty 52, ang sa mga Happy Rice. Happy Rice 55. Premium. Atong i-suggest ni Haniday nga ingon ani stylon. Oh. Ang saning ko ana? Kaning Rams Choice Sinanduming. Sige tayo dos. Sinanduming. Dali ra na Haniday, picture na gud nimo din na. Oh. Kayong basa. Kaya may mga karatula hasa ng isda, picture eh. Ngayon sila, ano yung walang ipicturean day? Kaya haron white trampas. Nga naman, tao rin magpapicture, dili na isda. Ang sampagita sa 60 ang kilo, ingon ala, Haniday, next time. Sampagita, ganador, imong i-itemize ang mga kaya, kung mga klase-klase, mga bugas. Oh, so Kaya doon na may wheel mill, doon ay... ya pwede nakalabit ibutan report. Oh. Nauban So, para Sinanduming, like classic Sinanduming. dagang klase sinulungan, dan ay kuhan katong... Nay Rhymes Choice, nay Kaya bulan sila guided. napoy Happy Blue. Sinanduming man Japon na. No, din napoy Pegasus. Sinanduming yapon na. Ako mga higala, wa man ko magmater na... May magyapon. Oh, wa man ko magmater na kung saan sila. Ako diya, makakaon ko. Nagbulong magani ko itong tag-20. Asa naman itong tag-20 bugas ninyo, be? Mga tambulasay, sige pa sigarbo niya. Karon mo ay panahon. De Dorado, 50 Oh. itis, 1 kilo. May na. Tuner. May naman gani dinistan ay kay ang ato ang city government sige panghatag bugas sa mga tigulang ron noon nga mga malnourished niya mabil man da. Mga pananglitan ron imong lolo din na o lula makadawat anang pabugas pinangay ning Mayor Pepe. Di makapil ta ka mga apo. Kaya nangatag man nagtag 50 kilo si Mayor sa mga malnourished nga tigulang, senior citizen. Ay, pana, sa tag-20. Bihay man ang tag-20 ninyo. Bulasay. Hindi pangambog itong tag-20 nga itong gingnan. Dili miya ng pilion ra. Ang gusto makita na bulas tiyangyan ay karatula 20 pesos bugas. BBM na. Baratong bugas. Mapalit na. Mo na sa meaning anong BBM na? Bugas. Dili, ang BBM na, baratong bugas, mapalit na. Muha? Oh, muna itong gustong makita niya sa kamerkaduhan. Nga doon ay BBM na, baratong bugas, mapalit na. Tag 20 pesos kilo. Ano? Kung tali gusto na ito makita, muna gusto na itong kinanglan. Karoon panahon nga gagubat dito sa tunga-tungang silangan. Nang hambog na ba itong Iran nga makasugakot sila gubat sa Amerika o Israel for the last 4 to 5 years. Kita sa Pilipinas, unsay itsura na ito ng panahon na. No? Munang mag-practice ng taglakaw. Ang atong maayo shipping lines, kung sa itong giingon ganina ni numero 4, mag-reduce sa ilang trip. Bato sa buwan, og Tampi, og dito sa Cuadro de Alas di ay. Magkunhon silang biyahe haron mag-conserve og krudo. Unya, mag-adjust sa plitihan sa ato pa mo momento. Momento pa naron ug wala na biyahe, ug unsa man ta maglayag. Magbugsay. Kay mo man sa una nato. Balik tas una. No? Ang gobyerno, ang provincial government nag-declare na og 4-day work week. Oh. Kinahanglan atong gobyerno maghimo naglakang. No? Kagahapon sa itong programa nangutan na ta. Doon na may namauli gikas Middle East sa may atong ayuda ana nila. Pagabot diri unemployed na sa walay trabaho. Oh. Doon na para bagyo yung balita nga kanadeng na mauli dili man na mga OFW. Ang katuman ng mga turista nga na-stranded nakasakay dito sa Philippine Embassy, doon na staff dito ang gitangtang kay niingon nga ang gobyerno way kwartang ikapapauli ninyo pangita mo ginyo
Niabot mga igalas Malacanang gitangtang ang empleyado sa embahada dito sa tunga-tunga silangan. Which is true. Magbugsay na! Di na ta managkaig barge. Ang numero 4 kay balo kung sa layag. Diba Angeli? Maglayag naman ta paingon dito ginatilan. Pag mating amyan, medya bangko, mating habagat, patulot. Paglakaw ta, muna na panahon bisikleta, salir to yung bisikleta ani pre. Musaler. Mo, salir ang bisikleta. Oo. Kay di man na magamit pa nagkuhay ra man nagbagtak. Oh. Ako nag-school ako, high school abot college, bisikleta ra man ko. Kasapi ba din ang pinikam? Hindi jud. Dahang manigat as Jills. Bye. Oh, Utang. para makasim na mo plite kay mo mahal na gini plitian kay lima ka upat ngadto sa lima ka tuig ang Iran makasugakon og gira. Basig pabula ra po nang ilaha pero bayo ori matinuod. Correct. Di magbisikleta ta, naidagang bisikleta diya sa Jails Bicycle Center. Lakaw mo nga do pangutana di ba makapalit ra mo og barato ditong bisikleta. Paring ron ligane gaplano kay magbisikleta ra sa diristan nay mabisikleta pa sa Dumaguete. Kuya na sa. Wait, simple dali ra ba na? Magbike ka dali ra. Sus, maglakaw gani. Liho-liho ra gud. Ma-practice pang bagtak nimo dako kay murat pakam. Sa bata pa yun ko pagpagtag. Magtag magayo. Anyway, alas City, Corindas na duwaton ang katapusang report. Dapat tayo report na rest. Dito sa Babinay, doon ay traffic accident. Diin involved ani usa ka personnel sa Philippine Coast Guard, no? Ato nga kung doon ang detalye pinagis tong kauban. Traffic accident. Police report gikan sa tong kauban Kailakay. Sa report ni Kailakay, kaya may buntag. Patay ang usa ka motorista og lasti niini samtang ang usa na samdan human magbangga ang duha ka motorsiklo sa National Highway Barangay Dahili, Mabini, Negros Oriental niadtong Domingo sa gabi, Marso 8. Sumala sa report sa Mabini Municipal Police Station na nahitabo ang insidente mga alas 8:40 sa gabi human gipahibalo ang kapulisan sa mismong kapitan sa Barangay Dahili ang may tungod sa aksidente nga naglambigit sa duha ka motorsiklo. Sa inisyal nga investigasyon na sayran ngang ito nga Yamaha X-Max gimalingo sa 28 anyos nga miyembro sa Philippine Coast Guard nga naka-assign sa Dumaguete City ug residente sa Sambuan, Cebu. Padulong gikan sa barangay poblasyon paingon sa Kabangkalan. Samtang Honda XRM nga dunay wala pa mailing driver o backrider gikan usab sa direksyon sa Kabangkalan paingon sa Barangay Dahili. Pag-abot sa dapit sa insidente, nagbangga ang duha ka motorsiklo hinungdan sa grabing samad sa mga driver o sa backrider sa Honda XRM. Dali nga gidala ang mga biktima sa Mabini Community Hospital aron matambalan apan gideklara nga dead on arrival sa attending physician ang driver o backrider sa Honda XRM. Samtang ang driver sa Yamaha X-Max gibalhin sa usa ka hospital sa Dumaguete City aron padayon nga matambalan. Padayon karon ang investigasyon sa Mabini Municipal Police Station aron maila ang mga namatay nga biktima ug matino ang tilod nga hinungdan sa maong aksidente. Samtang ang Negros Oriental Police Provincial Office nagpahinumdum sa tanang motorista nga magmatlon sa pagmaneho ug mosulod sa mga lagda sa trapiko aron malikay ng mga aksidente sa kadalanan. Ug mo kadtong nakalap nato nga balita sa lungsod sa Mabinay, kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminuusab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy, Ma'am Lotlot.
T-shirt Sir John Ray ug ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Nil Salma, ni Ma'am Adelfe Pacnio Liljana sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay San Isidro, Tanhay City, ug ni Ma'am Paila Villa Flores kanhi konsehala sa Barangay 5, Tanhay City, alang sa programang Balitang Trotoro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini sa Asti Patroller numero 18 ka El Akay. Maayong buntag kanatong tanan. Okay, salamat kailakay sa imo nga report. Alam po ni itong live print tangan mag San Marino corn tuna. Ako din ka, salamat San Marino. Ako magong live dire tangan magkunugkuan. Kini no commercial. Kabayan sila na ron. Ano kabayan sila na tuan ni ron. Ay buntag diay sa balaas sa Manhuyot ni Paul Narciso mayong buntag ni Muda Hilingan. Angeli Itaw Irso naka-watch live matud pang an-an morning siroy. May buntag dian o ni Konsyal Tunak Sirson. Abre pa mo diya sa painitan. Si Angeli aka an-an. Shout out! Asin disay ko naka-watch live. Shout out sa ako palangga diring kugihan. Guwapo. Vicente Bohol Baldumar Ibasan kompleto kay aja butang Baldumar or printing only. And hello my friend Bernadette Lobo and a family from Joy Ibasan with love. "45 minutos suman mulabay ang alas 7 sa buntag. Wa sila na maligyag painit kay kusog daw ang ulan. Ato pa punduras konsyal, kan ra kining painit ra. Dan mutag da ni Konsyal Tunak Sirson sa Lauton og ni Barangay Konsehal Maning Lupi. Suga juno og ulan sad at lebar ni gahapon, no? Nagbuntag rag ulan gapon may gala. Unya ang pag-asa ni ingon nga nahuman na daw tapos na ang La Nina. Mato pa sa pag-asa ang La Nina natapos na og naa ta sa neutral nga kininiong sitwasyon, no? Matud pa sa state of weather kining pag-asa, the La Nina phenomenon has ended. So kaning La Nina sa to ni La Nina pre kaning ting-ulan. Oh. Unya ang El Nino mo tinginit. So wala na iting ulan, neutral na po mga igala, di po tantong init, nindot no? Karon? Ocean conditions in the Pacific are now back to INSO. Di po ni si Bron. Okay. INSO man no? INSO. May bas gabasa rabi ako diri ha. Ako tumo-tumo. Ocean conditions in the Pacific are now back to INSO. Neutral. Ano sa manang INSO? Ini pong taga GMA, di po nila klaro ng INSO. Kaya ako raman diri magbasa, amo ng konsul sa Ilaud, INSO Asibron. Oo. Nga budagag, kapitan sa Ilaud. INSO man ako. Nabiyatan tawon sa ng INSO. Kaya ron mo ito ma-explain sa itong mga wala dito. Kini pong neutral. INSO is El Nino Southern Oscillation. Normal na ang INSO. Ako itong INSO Asibron. El Nino. Kini ba ganing magsulat og balita dili kumpletohon. El Nino sa to ng El Nino Southern Oscillation.
Mana buat pasabot og Inso kay akong pagsabot ang Inso amo man konsyal silahon. Inso Asibron. Ocean conditions in the Pacific. Now back to El Nino Southern Oscillation neutral. Forecast suggests these neutral conditions may continue until mid-2026. Ang La Nina nga matud pa nahuman na usa ni ka Spanish term sa little girl. Ano na siya? La Nina, little girl, is a climate pattern characterized by the periodic cooling of sea surface temperatures in the central and eastern equatorial Pacific Ocean. So, mag-neutral na ko. Napo rin, mara paling track ni siya. Na neutral. So, wala na La Nina. So, balik na ka normal na ta ni An. Mamainit na. Naramay painit dito pre, mana dahil nga etong anak ni ay mindahan nga kanang imumag mura mag ikaw na. Kato lang nga matulog na to ba? Bag na lang mo so kay hato di kan. Kay na mamimag dito sa painitanganan. Dayon og mato ko dito masabadog Domingo. Kompleto magkaho. No, kompleto pagkaho. Dayon sa imo pong amigo na po dito. Kaya gidala kami adto. Mo ino siya di siya malantaw. Ha? Mo ino siya ang dahan di siya malantaw. Di siya malantaw. Ay iya wala. Good morning si Roy. Si Ronley og sa tanang naminaw sa kinaham ninyong mga labas nga balita watching PhilHealth Office Dumaguete samtang gahulat sa office hours. Gikan Konsyal Linlin Lara. Asigan sa Tuas Dumaguete si Konsyal Linlin Lara sa PhilHealth. Asa to yung opisina sa PhilHealth sa Dumaguete, pre? Mercury babaw. Ha? Mercury babaw. Ibabaw sa Mercury. Bato sa sidla kay ako sa Pau. Paingon sa Pau. Ni eskina dia. Nari na siya sa kwan unag gikan ka diri unag yutay sa NOPH. So anak ko before anak Eterna. Before anak crossing manang Eterna. Paingon sa Bunyaw. Bunyaw ba to? Bunyaw. Ali pakuan ka pa Dili Bunyaw. Kanang crossing Eterna National Highway Daro ra magyapon na. Daro ra magyapon na. Paingon na siya ko Metro on Pogiti College. Then atbang ana mo ng Mercury. Oo. Ang atbang sa Eterna katong White House. White House may tawagan na sa una katong naaga ni gibuyan ganit tilapia. Diya. Kanang iskina. Naman White House katong palay bitong kahoy. Nga bintalag puti. Pisina si Nestor. White House may tawagan naman na sa una. White House eh. Dayong residential man ang atbang anak katong na mangga. Atbang po na sa kuan Mercury. Tuwa dito si Konsyal Linlin Lara. Sa iyo dito. Ya, naminaw sa DYST. Asa magkadapit na galing ko doon diya nasa ubos sa Mercury kay nang trabaho. Nasa ubos just Mercury ron. Or nabakas Gawala tawas bisa. Or nabakas ng DOH. Ayaw kalimot sa pa-premium na load Kuya Roy o Grunley. Ay nagatiks man Wala pa man na nato ni kuan, pumat lang yung nato ni kuan, ang mag kay nanato. Pero satod man niya wala mo gud hapon kay pwede pag ulana. Load na may gibulong. Lord na niya. Sige, ano yun ba? Just ka sa parang Ano nang kursada eh? siguro sa mga. Sa mayroon ka, tayo iso sa nakon. Sige, wala sa kajut. Ada dili ra ko musturya. Ito na ikajut og langsong. Mayo nga buntag usab di ni Barangay Konsyal Bibit Bana pre. Kining kuanya pre para to ang kininiong sponsor kay okay naman to siya. Og si Konsyal Joel Javier. Kastora na ra mi dito sa Lauton. Dagan man din siya og Kapitan Diaz Nubalias. Si Konsyal Joel Javier, no? Ay, salamat po din ni Ma'am Iba Monticalvo. Ni kuwan ko siya, ni sponsor ko siya og kining City Palabras po. Salamat sa tugas. Ibay na oh.
Way na. Oh. Kaning usa kini tanhay ako mahal. Hay man ani. Kani de. Oo. 53 minutos gusto naman mula bay ang alas 7 standby sa Major News sa Balitang Tudo-Tudo. Balik may uman ini. Balitang Tudo-Tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio. Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Sa 54 minutos gala human ang alas 7 o karon ani anang uluan sa mga balitang lokal. Gilibkas na ang executive order nga nag-suspenso sa klase kagapon diri sa siyudad sa Tanhay. Laing lokal nga balita. Valor 15 milyones ka pesos nga kandidat sa proyekto para sa water system sa Amlan ni Mayor Mga beneficiary sa Katol Fatining dito sa Bakong nakadawat og assistance gikan sa local government of Bakong. Laing lokal nga balita, board member Makiling Senior miawag sa katawhan nga mag-ekonomiya ug magtipid tungod sa pagmahal sa presyo sa lana. President Bongbong Marcos miawag sa United Nations nga ang pag-edukar sa kababayenan makapalig-on sa pamilya o sa nasod. Laing nasudnon nga balita. Staggered hour, work hour of 4 days. 4 week. Isugyot aron maminusan ang epekto sa krisis sa lana o trapiko matud pa ni Escudero. National Security Council o Armed Forces of the Philippines nagmonitor sining gigaligar nga mga espiyang Pilipino ngadto sa mga langyaw. Sa sports, Rockets giguba sa Spurs. Katong showbiz balita, sumala pa. Ay, mi rampa nga walay barak. Huh? Detalya tangi balik mi man ini. Taspang imo blood sugar. Ato na kay diabetes, mag DTX 500 ka. Ang DTX 500. Ato na kini anti-diabetic property sama sa Sharontin. Gagapamubuko sa cocoa. Visin controls blood sugar. Polypeptide. Kaparehong epekto sa insulin. DTX 500. Highly recommended sa mga eksperto. Gina Sir Esmolo, 57, Punta Cruz, Toboso. Usay mong nabatsagan sa una, Ma'am Jane? Kuan sir kanang nakoy high blood nya, dali ra ko kayong malipong nya, dili ko ka kuan kanang daghan kay mga review ko ana nya sa nakainom na ko sa kape DTX coffee mix lami na kong paminaw. Parita na kog Distribayo. No. Yung saan mo pag-inom ang kon, Ditribayo? Kausar ako sa kadlaw kausa nya ang kape na ko buntag. Kada adlaw jud ka. Oo. Pila nakakabulan nga gainom? Okay na oy, ang kape na ko prayers na akong kape. 3 years. Ang Distribayo mga duha na katuig, magduha na. So unsay mong na obserbaran katong wala ka gainom ug karon gainom ka? Kaya lami sir, kay sa una sir, manglaba ko maghapon-hapon kog laban, nang wala ko kainom anang Ditribayo. Magtindog ko sir. Paghigda ko ana bangon ko duntag sayo, siguro kamang-kamang ko sa banig pero sa nagdig na kog Ditribayo, maghapon-hapon kog laba, mura na kog wala nang laba. Labi kay ko paminaw. So, mo ni mong ginatumaron? No, Ditribayo, kape sa buntag, DTS, coffee mix. Sige. Unsay may kasulti sa mga ng lantaw ron? Naminaw ka ron? Gamit sila ng DTX o Ditribayo kay lami kay na sa lawas. Ditribayo. Mabibili sa mga butika.
Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi. Sa mga nag-antos o lain-laing balatian, sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma ug anemia, tumar ug Alcasi. Alkaline with vitamin C. Magatabang sa kahimsog sa atong pamani ug kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power immune system booster pa yun. Alcasi. Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika. Hinumuni kanunay nga kung natong lawas kung eksakto nga vitamin C, damay ta Diyos gilid. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi, garantisado kini luwas kas tanang mga balatian bisan pa sa gikadlugan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw og balatian pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alcasi alkaline based vitamin C tumar na mapalit sa mga butika og pharmacy sa Dumaguete ug sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay St. Teresa Pharmacy, Alcasi alkaline based vitamin C. Fruit Plus. Teresita Sairi S. Balabag, Valencia. Niuyon gud ko sa inyong product nga dragon fruit kay ang akong kilid mo ni sakit. Okay, Giatake ko katulo. Mao na dok nga herbal kanini on dragon fruit. Akong inom akapipod. Sulayin ninyo ning pag-inom sa dragon fruit. Kay ako gyud na ulian gyud ko. Di na maglangay pa. Mag-Dragon Fruit Plus Herbal Capsule na. Dragon Fruit Plus. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Hinumdumi kanunay nga kung natong lawas kung eksakto nga vitamin C. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas kas tanang mga balatian bisan pas gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alcasi alkaline based vitamin C tumar na mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete ug sa inyong mga lugar. Sa Tanay City St. Teresa Pharmacy, Alcasi. Palit kanunay sa mas gipabarato, usbon ko palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini muili sa mga sisalawas kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini pinakamaayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay adto na sa pinakadul nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra ang kada kapsula. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Hilin Babor. 55. Tagayungon ko. Tagayungon. Sa Dumaguete na pinanarbaho. Ang coffee mo, ako yung gimintin kay mawala man kapoy. Okay. O dayon, laman pro katulog. Katunga pa katilaw sila kanang kapsul o Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix mabalik na sa tandang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Nakatilaw ka na ba sa lamian humotog herbal pagayon nga kafe? Ani ana gipailan pero kabago nga herbal coffee, Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with insulin plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis at taas og kolesterol dili makatulong tilawin na. Disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Sa Tanay City St. Teresa Pharmacy, Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with insulin plant mga pinata. The very best in life. Kung kulang ka og saktong suporta, it could just be a matter of time na magluya ang imong lawas. And what's even more alarming is ang development sa lain-lain nga mga balatian. Time is gold, so don't waste any more time. Labani ang ipang-antos nimo nga mga balatian with Dragon Fruit Gold. Kargado og mga sangkap nga kailangan sa atong kalawasan para abtik kanunay ug ang paminaw hapsay. Usa ayaw sayangi ang oras. Bangon and take Dragon Fruit Gold. 12-in-1 capsule, 700 mg kada adlaw. Ug atubang ang ugma nga way kahadlok. Fuel your day with Dragon Fruit Gold. Available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao.
Ani ang pinakabagog, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress o bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang og mapayo sa nagkadiang sakit. Ang panginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 7 in 1 capsule, makahatag og ano makantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para goodbye sa giantos mong balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hardmax Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hardmax. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hardmax. Hardmax Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-hard max. Extreme na. Patro minutos suman ang alas 8 sa kabutagon o karon aniya na ang detalye sa mga balita. Gikan sa buhatan ni Tanay City Mayor Jose Pepero Reyno, giligkas na ang Executive Order number 03-001 nga nagakansela sa mga klase kagahapon sa hapon. Karong nga adlaw pinaagi sa Executive Order number 3-002 gi-order usab ang paglibkas sa maong kanselasyon o suspension nga gipagawas kagahapon nga adlaw. Pinagi sa maong executive order gi tagda nga aduna nay klase ang tanang level sa mga tungaan dinhi sa syudad sa Tanhay. Hinoon, depende sa kasamtangan nga kondisyon ang tanang mga eskwelahan karong adlaw aduna pay mga danaw pwedeng i-implement ang ginatawag nga ADM or Alternative Delivery Mode. Laing lokal nga balita. Gipadayag karon ni Mayor Manjo Sisip sa lungsod sa Amlan diin karon tiga aron tuiga 2026 adunay 15 milyones nga proyekto dugang para silang water work system sa mao nga lungsod. Sumala pa ni Mayor Manjo nga ang puno gikan kini sa provincial government o sa administrasyon ni Governor Chaco Sagarbaria isip tabang sa kulang nga kalampuan sa serbisyo sa panubig sa lungsod sa Amlan. Ani ato ang paghihilabi kang Mayor Manjo Sisip. Kung 15 million gikan ni Gov Chaco, malabot na karon 2026 mo na yamong i-continue sa mga nakulang na mga distribution hose para nga mahuman-human na din nato tanan. Kaya ang purifying machine nga giyang gihatag ma-operational na wrong year. So magamit na nako ang mainom sa mga tao puhon mineral water na. So magkansing gihatag nako itagaan og truck sa mga dump trucks itagaan ko unom. So gamit kay nako para sa mga kada barangay nga nay magkinahanglan magamit nila, libre na nila. O kuan kanang gitagang ko nila bagong backhoe na bugan akong gihangyo pero wako kabalo nga ila din gituman din ni Gov Chaco. Wagad do si Amlan Mayor Manjo Sisip eksklusibo ninabi sa balitang Tudo-Tudo News Team.
Malipayon ang mga benepisaryo sa cattle fattening program dito sa lungsod sa Bakong. Human kini nakadawat sa mikaba 325,000 ka pesos nga ayuda nga personal nga gitunol ni Bakong Mayor Linen Albula dito sa may barangay Magsot sa nasampit nga lungsod ning lalawigan sa Negros Oriental. Kini mao nga kaliukan kagapong adlaw ubos usab sa pagsuporta ni Vice Mayor Jocelyn Albula kinsa mipasar sa mao nga gayon alang sa mga farmer beneficiaries sa cattle fattening program alang sa food sufficiency. Atol sa pagtunol sa mga kantidad, gipainumduman ni Vice Mayor Albula ang mga beneficiary nga kinahanglan paswagon ang maong tabang aron makabot ang hamugaway nga panginabuhian. Natapusang lokal nga balita, ipataya kagapong adlaw ni Negros Oriental Second District Board Member Woodrow Makiling Sr. nga miawhag kinis mga katawan sa Negros Oriental nga mag-ekonomiya o magtipid tungod sa pagmahal sa presyo sa lana. Apektado karon ang katawhan. Tapos man adunahan ini nga paghinay-hinay ug saka ang presyo para dito. Kani usa na misakan ipakita ang presyo sa gasolina nga diin na minto nagpipila ka piso. Sugod karong adlaw hangtod kini pipila ka mga adlaw diin giklaro ni board member Makiling nga pagkataas kini ang mga panalito dili lang kay ang mapektuhan kabusmat o adunahan niya yang pakihinabi nato kaniya. Sa sinabi sa atong fuel oil o gasoline. So, simple, nagkubat sila dito, hindi sila maka-extract, hindi sila makakuha sa ilang fuel, no? So, kemudian ang kakulang ta sa supply, mapubos ko og palit ang atong pagamanan, taas tayo nga presyo sa atong petroleum products. So, may lumban nga, maapektahan yun ang tanan ng mga prime commodities na ito dari sa atong nasod. Labi na kita sa atong lalawigan sa Negros Oriental. Muna nga, awhag karon sa atong mga pangulo, labi na sa probinsya nga, nung mag-iusa ta, mo operar ta sa ilang mga plano sa probinsya, nga mo minus ta o kanang gamit na sa suga, sa tubig, pulos mo ba gamit yun o petroleum products. O kadto si Negros Oriental Second District Board Member Woodrow Makiling Sr. Alas 8:10 og sa atong balitang nasyonal. National Report. Ang pag-edukar sa kababayenan kinalang hatagag prioridad kay kini ang mga kapaligon sa mga pamilya sa mga kanasuran. Kini ang pamahayag ug awag ni Presidente Bongbong Marcos kagapong adlaw atol sa gipaygayon nga meeting dito sa mga United Nations Commission on Status of Women. Kay matud pa sa Pangulo ang paghatag og edukasyon sa kababayenan usa kini kadakong pundasyon sa pagligon sa kanasod. Kini diskurso o gipamayag sa presidente atol sa ika-70 nga sesyon sa United Nations Commission on Status of Women. Diin ang presidente atua kini karon dito sa Estados Unidos. Noon matod pa sa Pangulo bisan kung nagsagubang ang kababayenan og diskriminasyon o kulang sa oportunidad kinahanglan nga ipaygayon kini sa United Nations haron matabangan ang mga pamilya sa paglig-on matod pa ni Presidente Bongbong Marcos. National Report. Laing nasudnon nga balita, gisugyot ni Senador Francis Cordero nga ikonsiderar ang mga pribadong kampanya ang pagpatuman sa 4-day on-site work week o pagpatuman sa 4-day on-site work week. Staggered
work hour schedule aron matabangan ang pagpagkunhod sa epekto sa pagsaka sa presyo sa lana o pagkagabing trapiko sa nasod. Matod pa ni Senador Escudero, ang mga flexible nga sistema sa trabaho makatabang sa pagkunhod sa panginahanglan sa transportasyon, matag adlaw nagpaubos sa gasto sa operasyon sa mga kampanya o makahatag og dugang kahupayan sa mga trabahante samtang nagpadayon ang kalibutanong pag-usab sa presyo sa lana. Dugang pa senador nga kung masayong lihukon ang maong lakang mas mabalikon ang kaandam sa mga nasod o sa nasod kung usabot pa ang tensyon sa Middle East nga maoy usa sinungdan sa pagtaas sa presyo sa petrolyo. Mahinumduman usab niya nga dugay nang nagpatuman og 4-day work week ang Kongreso alang sa ilahang mga empleyado og mas daghan pang opisina o kampanya ang musulod niini. Posibleng maminusan ang konsumo sa gasolina o kuryente o mapagaan ang trapiko sa kalalanan. Sugyot usab ng Senador Escudero nga ang magsugod ang maong pamaagi sa dagkong business district sama sa Makati o Bonifacio Global City diin kasagaran mabati ang kagrabe nga trapiko matag adlaw. At tugang pa nga si President Marcos Jr. bagos kinig direktiba kay matuman ang temporaryong 4-day work week sa pipila ka mga opisina sa Executive Branch sugod Marso 9 base sa Memorandum Civil Number 114 aron makatigom sa enerhiya o maminusan ang paggamit sa gasolina. Base sa pagtuon sa Japan International Cooperation Agency, ang trapiko sa Manila naghatag kini og kapin 3 bilyon nga nagkawala sa ekonomiya matag adlaw o posible pa kini musaka ngadto sa 5.4 bilyon kada bulan sa tuig 2035 kundi matubag ang problema. Busa gihawag Senador Escudero nga ang mga lokal nga pangagamahanan o pribadong sektor nga magpinabangay sa paghimo og solusyon sa trapiko lakip na ang pagpatuman sa staggered schedule nga mas magigan ang mga pedestrian o luwas nga ruta alang sa mga magbisikleta. Gihawag usab sa publiko nga magkatampo sa mga pagtipid sa enerhiya pinagi sa pagbisikleta sa mubo nga distansya or carpool gamit og mga paagi nga makaminos sa konsumo sa kuryente sa panimalay. Let's go. Report. Ang National Security Council o ang Armadong Kusog sa Pilipinas ang nagbantay kini karon sa upat ka mga Pilipino nga gikaligar nga gikontak sa mga langyaw aron mangisbiya. Matud pa ni Philippine Rear Admiral Roy Vincent Trinidad kinsa mi paibalo ngadto sa Senate Committee on Justice Subcommittee hearing uban sa National Security Council o sa Philippine Navy kagapong adlaw. Matud pa sa Navy nga si Trinidad nga nakaimo sila og monitor sa pipila ka mga individual sa nagkalalayng ahensya sa gobyerno nga hinangla ginganlan ni Trinidad sa mga alias nga Lawrence, Allison, Danny ug Charles. Matud pa ni Trinidad ang modus operandi sama pananglitan sa usa ka Lawrence, Allison ug Danny bilang mga bagong graduado silang kurso ang nangita kini og trabaho og ilang giposte diya sa social media ang ilang resume sa mga commercial apps. Ilabi na ang link DLN. Matupan ni Trinidad. Yan dia kontakon kini sa mga foreign nationals o sila pangutanon kalabot sa mga lakaw diri sa Pilipinas. Ilabi na kung doon abay upgrade ang Navy o unsa ang mga palisiya gitawag nila og defense diplomacy o kalabot sa modernization sa Philippine Navy. Matupan na ni Trinidad nga kining maong mga individual sweldoan sa mga foreign individuals. Let's go. Report. Sa sports, nimugna og 29 points si Victor Wembanyama aron na panguluhan ang host San Antonio Spurs sa paglampornas sa usa ka higpit nila nga karibal sa Western Conference nga mao ang Houston Rockets.
sa score nga 145-120 sa National Basketball Association kagahapon, Lunes, Marso 9, Philippine Time. Ang 7-4 nga iganti o salang sa unom ka mga magdudulang nga nimugda og dobleng numero nga puntos alang sa Spurs nga nagpaulan og 21 ka 3-pointers aron gubon ang Rockets. Nidugang og 23 points si Stephen Castle kinsa ning tampo kinig mga puntos sa ug usab si De'Aaron Fox o Keldon Johnson nga miamot og 19 points ug Dylan Harper samtang niatag 11 points si Julian Champagne alang sa Spurs. Chikahan ng Bayan. Chikahan ng Bayan. Ito ang Showbiz Balita. Katong showbiz balita nga sab kini sa Hardmax Stream nga palista ng butikag parmasya sa inyong lugar. Palista na isang Teresa Parks. Sa ato ang showbiz balita, mirampa nga walay bra sa Paris Fashion Week ang kapuso actress nga og fashion icon nga si Heart Evangelista. Sa Facebook post sa actress nakita nga ang pagtikang niya sa maong kalihukan kundi gisuot niya ang see-through backless backless top. Gidahig usab ni Heart sa mga Pinoy ang maong dapit gumikan sa ganado kay ni kini nga pag-abi-abi sa iyang mga fans nga gustong magpahulagway kaniya. Og trending karon siya sa Instagram o sa X app ang iyahang mga hulagway nga diin na klaro nga wala siyembra og iyan lang kini gitabunan sa iyahang gitawag og see-through top backless top. Wato showbiz balita. Disilubing minutos suman sa alas 8 mga kontong naglangkop sa atong medyo sa balitang tuloy-tuloy ining Martes nga edisyon Marso 10 tuig 2026. Kailan niya po yung tig balita Roy Ibanez. Kaban niya po ning kabus nga tig balita Ronly Pinier. Balitang tudo-tudo. Mata yang picture pre si Heart Evangelista. Kita mo po ani. Asa kuno to? Kani siya wajay dito siya bra. Kani sila mo'y nagulo aning mga batanon nato. Unya kita og pangluguson magbagulbol. Kay nganong gilugos. Nganong gilugos. Pwede ta pasabutan. Oh, kaya nga na mapakuan-kuan po sila o tanawan ng hulagway. Kita mo retrato niyo diyan ng tawa. Wato ibra oh. At ngalugod naman yun. Gusto ko tapos si Skodero na. Ha? Wala sa kaglagan na yung normal naman sa mga artista. Dili na pwede na ako. Dagan nga pa-picture niya, itagong ko sa una sa tanan. Nya og mapali na sangin doon ato sa baybay sa Slaughton. Kasi man ang kuan katong usara katong duct tape. Ha? Ora na duct tape ay ba? Ana eh. Katong pili ba? Sa tip ana. Oh. Ay sa idea to ngene. Magpahimo naman kun. Tangan ko ra nagkuan ka. Kamang good kini patch pa ni siguro mga limang klaro. Kini man good sila ato mong guni silang gilantaw nga mga icon ba. Nga sundo na to sa minatarong kunya kini ron say idolo ni sa mga baton minna nga ay dili ta magbra kay si Heart gani wala gabra. Ana man na. Ayo propaganda. May badlongon sa ginikanan. Ano ko magagabra? Artista si Heart wala gani. Ako pa niya. Politiko ning bana. Politiko ng bana niya. Akong bana manunudsod. Lain mangod pananglitan anang tatter jeans bitaw. Tatter. Anang tatter jeans kanang dol sa kuha dol just pahan. Aris bulog dapit. Abi ni mo kita mga pobre magsuot ana. Ino na daw wa diyan kasoni sa wana. Okay. Kisi naman. Kisi. Pero mga dato magsuot ana. Nindot kayo lang daw. Cool. Oo. Hindi sila nga uso man. Cool naman kayo tanawon. Sa una bitaw, magsuot ta katong karsonis bagani nga kuan katong murag wayla ba? Nya idigaman sa. Og kanang gusto ko tawag kanang pag mura siya og Levi's style. Katong was kanang kakuspaw gani. Lago kayo ba? Napa yung kisi-kisi ani? Levi's dia RRG una pa na pagurod. Og dato na magsuot. Tidak may kisipan o inabalaman eh. Pero kita na pobre ay gikan man sa shop na gitrabaho na dito sa kuan gikan na dis ilalom truck. Ginana na may gala. Depende mo kung sa estados tao magsuot, no? Oo, magkali na. Ikatawan lang ta. O laing, ordinaryo rin tao. Ingon ana,
Dili na. Sweeper ka sa karsada niya, mag-ingot ka sa ninana niya, walay bra. Badulungon ka eh. Wala maka. Nanilig ka. Hilingan. Pero sinabi mo dito niya magpinana. Nagkala pa picture. Okay, Heart Evangelista, magdili magbra. Nya manilig diri magdala og kanang silig. Jesus, mahulog na mga sakinan di magpa-picture. Ya, magtap na pa sige dili. Picture man gani sila adtong Jitli, amo rin diri. Pasal ka vlog Jitli mangod ng Runli. Sana tinao. Pag-abot diri magmotor-motor man to. Pagunong diyan to mga sitio niya helmet man. Pagkuha sa helmet si Jitli, dalaga na sila pa picture. Nya ko gawon dara ko layo. Ingko ko ginorante nga pangon mo ng Runli. Jitli mangod ng Runli. Dagan suka, dagan na one hand. Dagan na dito sa Bulisong. Ya papermyo na ko no. Papermyo na. Ya sige, nya umbar kuha inyo premyo. Ay nalaman, ugma po nalaman. Kay tagman ko hapit to bala dito. Wala ra sa aron ugmara. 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 Yung yato lang na kay wala. Tapin nyo ra. Ugma po ra. Ugma po ra. Wala dungan. Dungan. Lain kaya na magkadaog niya mo pagkarir niya wala. Wala. Ay lang. Dungan. Mo na pag premyo pag magkadaog kuan dayon. Dayon. Ipos na mo to, kita na mo ko. Sila ko lang akong gilantok balik ko asa naman to kaya kung lantaw itong labag kong lang. Sa ato magda, agkatolak ko to picture. Ay video ka lang sa glod. Kala na, ngao na ta. Na. Kami ako glod ni. Nala mo klase abri na ron dito si kuan sa Marites Itiri. Ana. Nana may klase. Kay Gilip ano ba? Gilip naman ng mayor ang kuan suspension. Ulan ba man? Ha? Ulan pa ba? Wala na, wa magoy bagyo gud. Gani, nya mo wala man nila. Ulan lang daan. Kabasa ko sa mga Facebook dito, kato dito Bindoy man tingali to, declare ra sila na. Galan to kani pong taga disaster. Makita man ta nila dito nga moderate to heavy, pila ka ang ulan, how long? Makita ba dito? Paano gud to? 2 hours na daga itong heavy rains. Kapapa ada na, declare ra yon. Declare yon. Kaya kanino mga estudyante, mga igala, inigulan, sige na lang to sa Facebook. Kung doon na may suspension. Wala pa ako na saningalang na paimuslan ang kining suspension of classes. Kunya, maunsa ni baya ang classes mga bata? No? Ang mga bata wala makatunan. Paidaan bisag bag-ayon ng panahon, sige magiging way klase kay mga maestra sige pong meeting. Bisan og niraam. Ang ubang way klase kay ang ubang maestra to ampun dito. Way klase kasi makatas mga bata na. Sistema sa edukasyon mga galaw, jud, no? Ang tawag nila kanamo. Ito yung ilang kuan nationwide school building program, ang butraman dagay. Kasi sa punas pagi nga dagang kurakot ya. Good morning ni Catherine Carbonilla Pirer. Good morning Sir Only Augasti from Canada. Wow. Asan is Canada? Oy, may buntag idea sa ilawod kay maulo na sila sa kanila silang Jordan o si Janine. Dito sila atong Domingo sa kaniniong White Sand Bar. Pertipong balura akong bugoy giduog gidagat. Akong gikuha dito sa kuan Kanibor. Ito man ito sa parking ng mga pambot. Good morning ninyo Roy and Ronnie. Kita niya dinisindahan ang Lenten Special. Wow. Salamat kayo si Ma'am Lucy. Ma'am Lucy, Tabalok Salma, katusok ni. Sige ma'am, ako rin ang hapiton. Ang hapiton na ni. So, dapat tabi may eskwela na, ganun sponsor, may inarabi ako ninyo. Nagawag, Lorenzo, sunod mo na yung ito, bre. Ay, ito na. Ako rin, palapot. Amigo mo sa chat. Sa chat mo na pa si Lorenzo. Dulungon na manggana ko niya mong konsel good. Kani si Kuano, kani yung tas Marino, manghatag mo tayo ni siya, bisa kuhunan na laman. San Marino? San Marino, corn tuna, sige mo siya pop sa tuwang live. So, basot tagaan tali, no? Sponsored by Lazada. Kung sa Lazada ba yung sa Inland? Ang Lazada mo pa na ako, yung mubayan, di ang Marino di ay. Sponsored by Lazada. So, wala kita igura sa ato ang balitang tunod ng serbisyo publiko sa adlaw nga Martes. Ilang yapon siya Romley Pinyos mayon kaninyo. Ay una-una ikaw namunga og nagsanga kay mo gyapon ang panahon ikaw maglalang mapapas ni kalibutan na kini ang tihog sa kamus anak sa Lisito. Pato kaminte sa lungsod sa Manhoyo, i-adapted sa Barangay 9 ng Siyudad Stanhay. Salamat o
may butag o amping kanunay o uswag tanhan. Sa ngalan sa mga kauban diya sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation, kinilanggyan pa ninyong alagad Roy Ibanez manamilit sa pagingon. Ang pagkamatarong mao'y magabayaw sa sakan nasudapan ang pagpakasala